Adonai Yeshua Hamashiach, mayong gabi kanatong tanan mga kaigsuonan o Shabbat Shalom sa atong mga kaigsuonan sa pagtuo sa tanang mga Mesiyanik sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong gabi kanyong tanan atong mga kahigalaan sa Facebook ug sa atong mga viewers, mga igsuon dinhi sa social media, mga igsuon, maayong gabi. Dalaygon kayo ang Adonai o unsang kuhaan ni bi kuhaon ni kat bi o medyo tanalangan mga kaigsunan gumikan sa atong signal nga medyo hinay kayo, loading kayo ang atong internet o sumala sa atong nabatasan na atong naandan nga matag human og ere Shabbat atong dalikitan sa pagsangyaw ang pulong sa kamatuoran dinhi sa social media mga igsoon. Dalaygon kayo ang Adonai. Lakton nila ang pagkasulti, Shabbat Shalom kanatong tanan, Shabbat Shalom sa tanang mga Israelita sa tibuok kalibutan, Shalom alino al kol Yisrael, ang kalinaw manaka nato og sa tibuok Israel. Okay, mayong gabi. Kain ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit labiad haimit. Kaya wala kitay mahimog patok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Anhita karon sa atong topic mga igsoon ning tagnaas kagabion, unsa ang Trinidad o Trinity. Ang Trinity mao ang doktrina nga adunay tulo ka managlahi nga persona ang usa ka Dios nga gitawag nila nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang pangutana, mabasa ba sa Biblia ang pulong nga Trinity o Trinidad? Dili. Walay teksto sa Biblia nga naghisgot nga adunay tulo ka managlahi nga persona ang Dios nga gitawag nila og Trinity. Dili gayud mabasa sa Biblia ang Trinity. Kanus aman magsugod nga ang Trinity gidoktrina. Kanus ang nagsugod ang doktrina ng Trinity. Sumala sa Britannica Encyclopedia 11th edition, volume 3, page 365 to 366. Daghan pang mga referensya nga nagisugot ani pero di na nato sigutan ang uban kay malangan ta. Gisulti dito mga kaigsunan nga ang doktrinang Trinity nagsugod ni adtong 2nd century. Kanang Trinity nga doktrina pagtuog tulo ka persona ang usa ka Dios nagsugod ay ni adtong 2nd century. Og kini nga doktrina nagagikan sa Roman Catholic Church. Sa ato pa mga hapit 200 na katuig ang milabay human mamatay ang mga apostoles ay mibutho ang doktrina nga Trinity. So buot ipasabot nga walay kalabutan ang mga apostoles sa doktrina ng Trinity. Sa ato pa kana nga doktrina dili gikan kanila, dili gikan sa mga apostoles. Sa ato pa nagsugod ang doktrina ng Trinity 200 na katuig ang milabay human ang mga apostoles na ngamatay. Manangwa sila'y labot ni anang Trinity nga doktrina mga kaigsunan. Ila lang ni sa Romano Katoliko. Ila lang ni mga kaigsunan. Why labot ang mga apostoles nini. Ang mga Trinitarian nagtuo nga ang Dios usara. Apan adunay tulo ka managlahi nga persona nga parehong naglungtad, coexistence mo na ilang pagtuo. Parehong walay katapusan, co-eternal, o parehong sangkap sa pagkapersona, consubstantial, o parehong balaan, parehong gamhanan, etc. Ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo, ingon nga usa ka Dios sa tulo ka managlahing balaang persona. Mao na ang pagtuo sa mga Trinitarian, mga kaigsunan. Sumala sa akong nabasa gikan sa Super Balita News mga igsuon kaniadto sumala sa akong nabasa kaniadto sa Super Balita News nga naghisgot bahin sa Trinidad usa ka CFD or Catholic Faith Defender miingon nga ang Papa sa Roma sama daw sa usa ka bata nga 7 anyos nga walay hibang kaagan mahitungod sa katinuod ni anang giingon nga Trinidad. Sa ato pa, pati ang Papa sa Roma nahibalo nga ang Trinity nga doktrina
pagtuo nga adunay tulo ka persona ang Dios, dili tinuod. Ha? Apan ang makasusubo kay bisan kini dili tinuod, ang Trinity dili tinuod, padayon gihapon kining gidoktrina sa mga kasimbahanan o gituuhan gihapon sa katawhan. Matod pa ni Martin Luther, si Martin Luther nga nagpasiugda sa Protestant Reformation, miangkon nga ang pulo nga Trinity dili makaplagan sa balaang kasulatan. Ang Trinity gipanamkon o giimbento lamang sa tao. Matod pa niya naa sa Reproduce in the Sermons of Martin Luther, John Linker Editor, Volume 3, 1988, page 406. So, tataw nga dili tinuod ang Trinidad. Matod pa ni Martin Luther, nga founder sa gitawag Protestant Reformation. So, ato pa, imbento lamang di ay kana sa tao ang Trinity. Ang Trinity, dili di ay tinuod. Imbento lang kana sa tao. Matod pa ni Martin Luther. So daghan sa mga tao ang nagtuo nga ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo naglangkob sa common nga nailhan nga Trinity. Ang doktrina sa Trinity sa kasagaran gihulagway ingon nga tulo ka managlahi nga persona apan managsama og usa sa pagkadiyos. Apan nakaamgo ka ba igsuon nga bisan kini common nga pangagpas raman kuno lagi ang Trinidad. Bisan kini common nga pangagpas sa taliwala sa daghang mga sincero nga mga reliyoso nga mga tao, ang pulo nga Trinity dili makita bisan asa sa Biblia. Bisan makigpusaanay pata. Walay makita. Ang pulong Trinity o Trinidad dili makita bisan asa sa Biblia. Ang Trinity pangagpas ra daay kana sa mga tao. Sa ato pa walay kamatuoran ni ana. Ang pangagpas kauban sa gitawag panaghap. Ang panaghap buot ipasabot pamasin. Sa ato pa wa kay kasiguruhan tinuod ba na o dili. Panaghap ra ng imo. Kung makataghap, maayo. Pamasin ra ng imo, basin di ay. Tinuod. Pero kay di man gyud tinuod ang Trinity. Kaya nga naman, walay mabasa. Bisan asa sa Biblia, walay mabasa nga pulong Trinity. Pangagpas raman na siya mga kaigsunan. Kasabot guro tag unsay pangagpas. Pangagpas ra, pagdahom-dahom ra. Pamasin ra. Mo na mga kaigsunan. The Lion Encyclopedia of the Bible nag-ingon. Kining libro nga gitawag The Lion Encyclopedia of the Bible. Nag-ingon that the early Messianic never believed in the Trinity. Kita mo mga ikaigsunan. Tinaw kaayo nga ang una di ay mga magtotoo nga mga Messianic sa panahon sa mga apostoles, wala gayod magtuo niya ng giingon nga Trinity. Sa ato pa, kining mga Kristiyanos karon nga nagtuo sa Trinidad, wala magsunod sa pagtulunan sa mga apostoles. Wala sila magsunod sa pagtulunan sa mga apostoles. Nan kinsa man di ay ang gisunod sa mga Protestante sa doktrinang Trinity. Kinsa ilang gisunod niya na? Walay lain. Ang Roman Catholic, sumala sa referensya nga itong gibasa kanina sa Encyclopedia, Britannica Encyclopedia, nga ang doktrina ng Trinity nagsugod ug nagikan sa Roman Catholic Church. So, ang gisunod ay sa mga Protestante karon nga mga Trinitarian nga nagtuo sa tulo ka persona nga usa ka Dios, dili ang mga apostoles ang ilang gisunod, kundi ang Roman Catholic. Kaya nga naman,
Nag-ingon lagi ang libro nga The Lion Encyclopedia of the Bible nga matod pa niya that the early Messianic never believed in the Trinity. Ang unang mga Messianic wala gayud magtuo sa Trinidad, mga igsoon. So daily ang mga apostoles maoy nagpasiugda ni anang doktrinang Trinity, kundili ang Roman Catholic Church lamang. Sa ato pa ang mga Trinitarian Protestant mga anak radi ay sa Romano Katoliko. Anak ra na sila sa Romano Katoliko. Kay ang giingon ni ining Lion Encyclopedia of the Bible nga ang unang mga Messianic wala man gyud magtuo ni anang Trinidad. So kung kamong mga Protestante tinuod pa nga sumpay kamo sa kutay sa kasaysayan sa mga apostoles nga pagtulunan, kamong mga Trinitarian churches, kung tinuod pa nga doon na mo'y kutay, sumpay sa kutay, sa kasaysayan, sa mga apostolis nga mga doktrina, dili unta mo adaptar ni ining Trinidad, kay wala man na magikan sa apostolis ang doktrina nga Trinity. Ila raman di na sa mga Romano Katoliko gikan. O, di ba? So karon, anhitas laing libro. Ang libro nga gitawag The Book The Two Babylons. Matod pa niya, the book, The Two Babylons, regards the concept of the Trinity as heretics largely because of its pagan connections. So, ang the book, The Two Babylons, nagtagad sa konsepto sa Trinidad, ingon nga dakong erehes tungod sa pagano nga mga koneksyon ni ini. Herehiya ra dai na siya, herehiya. Ang doktrina nga Trinity usa lang na siya ka herehiya o herehiya mga kaigsunan. Nga naman, dili tinuod nga gikan sa mga apostoles og herehiya ni siya gumikan kay do na siya'y pagano nga mga koneksyon o tungod sa iyang pagano nga mga koneksyon mga kaigsunan. So, ang doktrina nga Trinity, konektado di ay sa pagano mga kaigsuunan nga doktrina. Ha? Konektado di ay sa pagano ang Trinity nga doktrina. O aduna di ay kinikoneksyon sa pagano nga pagtuo o sa pagano nga pagsimba. Doon na siya koneksyon sa pagano nga pagsimba. Born again ka, pero nagtuo kag Trinidad. Doon na kay koneksyon sa paganong pagsimba. Nagsimba ka sa tulo ka persona. O kanang tulo ka persona nga imong gisimba, dili ka na mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Moabot ta diya sa unahan ani nga pagsaysay. O unsa man brad, mangutana mo. Unsa man brad ang nakapahimong pagano sa Trinity? Nga kana nagtumong man kaha sa Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. Mga igsoon, kung maghisgot kita og persona, kana nagtumong sa tao. Kay ang persona sa English, person, nagpasabot sa tao. So, unsa ang tao? Unsa ang persona? Tao. Ang persona, tao. Na ay lawas, kalag, og espiritu. Na ay emosyon, na ay will, na ay feelings, na ay intellect, na mahikap ug makita. Mao na ang persona. So karon, ang Dios nga Amahan, tao ba? Makita ba? Mahikap ba? Dili. Ang Espiritu Santo, tao ba? Makita ba? Mahikap ba? Dili. Sa ato pa, dili matawag nga persona ang Dios nga Amahan ug ang Espiritu Santo. Ang anak, tao ba? Mahikap ba? Makita ba? Ang anak, ang tubag, oo. Ang anak, makita, mahikap, tao. Sa ato pa, ang matawag na persona, maura di ay ang anak. Ang Amahan, Anak o Espiritu Santo, ang anak mauray matawag nga persona. Sa ato pa, bakat ang doktrina nga Trinity nga nagtudlo
nga dunay tulo ka managlahi nga persona. Kita imong live. Anong di man makita? Nga, sige mag-video dire. Galay pa man ko. Oh. Sa ato pa, bakak mang kaigsunan ang tulo ka persona, mga kaigsunan. Nga di man makita. Palihog lang ko noog wa may comments, wa may mga comments sa mga kaigsunan sa. Gani di makita imong live. Sige lang. Kung di ni makita, masibra man ni dire, ako ra ning i-send sa sunod nga kuan adlaw. Okay. O bakit di ay mga kaigsunan ang doktrina nga Trinity, ang pagtuo nga tulo ka persona, ang Dios nga gitawag nilang Trinity usa ka dakong bakak. Kung kana ilang itumong samahan anak og sa Espiritu Santo, bakak na siya. Sa ato pa ang tulo ka persona sa Trinity wala magtumong sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Akong iyagyag kaninyo ang kamaturan bahin sa nagpahipi nga sekreto ni anang gitawag nga Trinidad. Ni anang gitawag tulo ka persona, mga igsoon. Basta kung sa imong pagtuo nga kanang tulo ka persona mauna ang Amahan, Anak o Espiritu Santo o sa kana kabaka kay dili kana maoy sikreto nga pagpasabot sa gitawag og Trinidad, mga igsoon. So, asa man di ay kana gitumong kanang Trinidad, asa man di ay kana gitumong og unsa man di gyud di ay kining tulo ka persona nga gitawag nilang Trinity. Kinsa man kini sila, mao nay pangutana diha. Kinsa man kining tulo ka persona nga dili man di ay kana di ay Brad Gideon, dili man di ay kana ang Amahan, Anak og Espiritu Santo. Kay di man ka pamatud-an ni bisan kinsang tao nga ang Amahan nakita, ang Amahan mahikap, ang Amahan tao. Di man mapamatud-an ni bisan kinsang pastor nga ang Espiritu Santo makita, mahikap og tao. So kinsa man di ay kanang gitawag natong tulo ka persona nga gitawag nila Trinity. Mao kana sila ang gitawag mga igsoon nga Sagrada Pamilya. Nga ginganlan nila si Jesus, Maria ug si Jose. Mao nang gitawag Sagrada Pamilya. Mauni, mao kana sila ang tinuod nga Trinidad. Mao kana sila ang tinuod nga tulo ka persona, mga kaigsunan. Apan ang Sagrada Pamilya kinopya lamang kana gikan sa karaang Babilonia. Kay ang unang Sagrada Pamilya nga gisimba didto sa karaang Babilonia mao si Nimrod, si Tamos ug si Semiramis. Mao kini ang tinuod nga gitawag nila nga Trinity. Tulo ka managlahi nga persona. Mao kini ang gisimba sa karaang Babilonia, mga igsoon, og mauusab kini ang gisimba sa Roman Catholic karong adlaw nga ilang gidivert ngadto ni Maria, Jesus ug ni Jose. Mao kana ang tinuod nga gitawag nila nga Trinity, mga kaigsunan. Ang subo kaayo niini, mga igsoon, kay gatusan na ka mga katuigan ang milabay, daghana ang mga pastor sa mga Trinitarian ang nangamatay apan wala sila mahibalo niini nga kamatuoran. Wala sila mahibalo sa kamatuoran mahitungod niining giingon nga Trinity. Apan salamat sa Adunay nga kining inyong ubos nga igsuon nakadiskubre niini nga kamatuoran bahin niining bakak nga doktrina sa Trinidad. Ug karon lang kini mabulgar sa kahanginan. Ug ako pa ang unang nagbutyag niini dinhi sa social media, mga igsoon, nga ang tinuod di ay nga Trinidad o tulo ka persona mao di ay ang gitawag nila nga Sagrada Pamilya, nga mao si Jesus, Maria o si Jose, nga ang origin ni ana mao silang Nimrod, si Semiramis o si Tamos. Wala pa'y pastor nga nakadiskas ni ana sa kahanginan.
Wala pa'y mga ebanghelista nga naka-expose ni ana dinhi sa social media. Wala pa'y mga ebanghelista o mga pastor nga naka-expose ni ana sa unang panahon mahitungod sa kamatuoran ni anang gitawag nga Trinidad, mga kaigsunan. Kini pa lang ang inyong ubos nga alagad, ang unang nakadiscovery sa tinuod nga lintunganay, tinuod nga nagpahipi nga kahulugan ni anang gitawag natog Trinidad, ni anang gisimba sa mga tao nga Trinidad, nga dili di ay ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo ang inyong gisimba ni ana, kundili mao di ay ang Sagrada Pamilya nga si Nimrod, si Tamos ug si Semiramis sa karaang Babylonia mauna ang origin, o karon ilang gidivert sa ngalan Jesus Maria Jose. Ang libro sa mga Trinitarian nga naguluhan, The 100 Bible Lessons, nag-ingon nga ang nakapahimong persona kuno sa Dios Amahan tungod kay nagbaton kuno kini og tawhanong kinaiya. Balik ta sa pagkapersona sa Dios kuno, mga igsoon. Pagkapersona kuno sa Amahan. Atong balikan ang libro sa mga Trinitarian nga naguluhan, The 100 Bible Lessons, nga nag-ingon nga ang nakapahimong persona kuno sa Dios Amahan tungod kay nagbaton kuno kini og tawhanong kinaiya. Ayay. Perteng sayo pa. Hoy, mga Trinitarian pastors, mga tuytoy, walay mabasa sa Biblia nga ang Dios nagbaton sa tawhanong kinaiya. Matod pa ni Dr. Jose Rizal sa iyang libro, siya nag-ingon nga ang Dios nga nagbaton sa tawhanong kinaiya dili tinuod nga Dios. Sa ato pa, ang Dios sa mga Trinitarian dili tinuod nga Dios kay nagbaton man siya sa tawhanong kinaiya. Ang Dios nga nagbaton sa tawhanong kinaiya gitawag kana ni Rizal nga anthropological God. Anthropological God. Dios nga nagbaton sa tawhanong kinaiya. Si Rizal nagtuo lamang sa usa ka Dios nga gitawag niya og cosmic universal God. Dios nga matawag lamang sa tulo ka pulong, omnipotent, omniscient ug omnipresent. Maura na ang gituohan ni Rizal, kay para lagi kang Rizal kanang Dios sa Biblia sa mga Kristiyanos nga gitawag nila nagbaton sa tawhanong kinaiya dili tinuod nga Dios. Apan alang kanako niining alang niining inyong ubos nga igsuon, sayop kaayo si Dr. Jose Rizal og sayop usab ang mga Trinitarian sa ilang pag-ingon nga ang Dios nagbaton sa tawhanong kinaiya. Kay walay mabasa sa Biblia nga ang Elohim nagbaton sa tawhanong kinaiya. Ha? Makabasa ba ka sa Biblia nga ang Elohim nagbaton sa tawhanong kinaiya? Tagay kog bersikulo kung naa. Walay mabasa sa Biblia nga ang Elohim nagbaton sa tawhanong kinaiya. Hinunoa ang atong mabasa sa Biblia mao nga ang tao mao'y nagbaton sa Dios nung kinaiya. Tungod kay dili gyud mahitabo, mga igsoon, nga ang atong magbubuhat makakopya og kinaiya sa iyang gibuhat. Hinunoa ang mga binuhat mao'y makakopya og kinaiya sa iyang magbubuhat. Kay gibuhat gud ta sama sa dagway sa Elohim. Ang buti pasabot ng gibuhat ta sama sa dagway sa Elohim, buti pasabot na ana nga ang kinaiya sa Elohim ni anato. So kita'y nakakopya sa kinaiya sa Elohim. Dili kay ang Elohim mo'y nakakopya sa tawhanong kinaiya. Pagkabugo ka na nga klase sa pagpasabot. Maunay kamatuoran, mga kaigsunan, na atong basahon ang 2 Pedro kapitulo 1, 3 ngadto 4. Ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanan taang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Dios nun pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya og kaayo. At kita mo na,
Makaambit kita sa iyang himaya og kaayo. Kakitsa sa Dios, sa Elohim. Sa Elohim makaambit ta sa iyang himaya og kaayo. 4. Niining pagiha iya kitang gihatagan sa bililhon og dagkong mga gasa nga iyang gisaan. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga makailibgon sa kalibutan og makaambit sa Dios nung kinaiya. Unsay mabasa nato sa 2 Pedro? Dios nung kinaiya. Kita di ay nga tao nagbaton sa Dios nung kinaiya. Dili kay ang Dios tawgon nimo nga nagbaton sa tawhanong kinaiya. Maghisgol ganita, moingon gani ka nga ang Dios nagbatog tawhanong kinaiya. Gipasabot ni Pablo ra bagyon, unsa ang tawhanong kinaiya? Ang nagbaton sa tawhanong kinaiya, matud pa ni Apostol Pablo, dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Dili makasulod sa gingharian sa langit. Ang nagbaton sa tawhanong kinaiya, 1 Corinto 6:9 ngadto 10. Unsa man tawhanong kinaiya? Uwagan, palahubog, tigsimbag mga Dios-Dios, kawatan, bakakon, unsa pa diya? Mauna ang tawhanong kinaiya. Gisubli na ni Apostol Pablo sa Galacia Kapitulo 5 nga ang nagbaton sa tawhanong kinaiya dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Onya inyong isyuhan ang Elohim nga nagbaton sa tawhanong kinaiya. Samtang si Apostol Pablo ninyo nga ang nagbaton sa tawhanong kinaiya dili makasulod sa gingharian sa Elohim. So kung inyong isyuhan nga ang Elohim nagbaton sa tawhanong kinaiya, mismo ang Elohim di na makasulod sa gingharian. Kay nagbaton sa tawhanong kinaiya, pagkatoy-toy ninyo mga Trinitarian pastor, mga pulpul mong dagko. Unsa man yung gitun-an sa Bible School? Unsa yung gitun-an sa seminaryo? Binuang? Tinunto? Linigoy? Ingon na kayabag ang mga Trinitarian pastors, bisan pa kung ikaw, Doctor of Divinity, sa imong grupo, sa inyong organisasyon, as Trinitarian, mga pulpul mo, mga toy-toy mo, mga yabag mo nga klases, mga pastor. Inyong isyuhan nga ang Dios nagbaton sa tawhanong kinaiya, matod pa sa 100 Bible lessons nga libro ninyo. Manigisyon kayo sa 100 Bible lessons, libro sa mga Trinitarian, nga ang Dios ko nung amahan, nagbaton sa tawhanong kinaiya. Entonces, kanang inyong Dios, dili na makasulod sa gingharian sa langit. Kay matod pa ni Apostol Pablo, ang nagbaton sa tawhanong kinaiya, dili makasulod sa gingharian sa langit. O niya, karon kay ang inyong Dios, inyong manggiisyuhan, nga nagbaton sa tawhanong kinaiya, di makasulod sa gingharian sa langit. Mga toy-toy mong dagko. Ha? Yabag mong dagko. Kamong mga pastor, mga hungog. Mga pastors Trinitarian, way pili. Hungog tanan. Way maluwas bisan usa. Wa ko manghukom sa akong kaugalingon. Ingon siya Adon Yeshua, ayaw mo pagpanghukom sa inyong kaugalingon. Pagpanghukom mo, base sa kamaturan. Panghukom mo, base sa kamaturan. Base sa Torah. Base sa Biblia. Kamo mismo, di pasangin lang ninyo ang Dios nga nagbaton sa tawhanong kinaiya sa inyong librong 100 Bible lessons o inyong gidawat na mga Trinitarian pastors kay inyo nang gidoktrina, inyo nang giadapt. So, mangyabag mo, mga toy-toy mong dagko. Munang walay Trinitarian pastors nga maluwas. Bisan pagkubalon ang tuhod mo sa paglinuhod, bisan pa kung kusog ka mo puwasa pero Trinitarian kang dako, di kagyod maluwas. Ngano man, iyabag ang imong doktrina. Iyabag ang doktrina. Why maluwas sa Trinitarian? Bata pa ko, siina ko gibatig mga pastor sa Trinitarian. Di na panghambog. Mga graduate yun sa Emmanuel Bible College. Kanang mga pastor, kaya Assemblies of God, di ka mahimong pastor diya. Kung dili ka gikan sa Emmanuel Bible College. Bata pa ko, kanang mga pastora, muna akong ikaatubang sa debate. Di kabarog. Edad pa kog mga 14 anyos. Mga igsoon, makigdebate na kog pastor. Kana si Timoteo, na-enkwentro ko na dito sa Alubihid, sa Assemblies of God, sa ilang simbahan mismo. Wa katubag sa akong pangutana. Ako din ginsulto. Ayaw pagpatugad-tugag, pangayog pangutana kung dili ka andam sa pagtubag. Siya may naghagit na mo. Kumpiyansa siya, kay tuo siya, mga bata pa mi. Yan yung siya, mga wanis, pangutana mo.
Pero katong ako pag-attend dito sa Assemblies of God Magson, dili pakigdebate ang tuyo. Ni-attend ko atong iyang short-term seminary sa Assemblies of God sa lubid ni Timothy Yap, kung buhi pa man siya ron, makadungog siya ani. Ni-attend mi dito, kaming mga wanes, ni-attend mi dito, mga magsuon mi puro, kay nag-apas Miss Reward nga kung mo-graduate ka sa usa ka tuig sa iyang short-term seminar, na kay reward nga Thompson Bible. Pero dili King James, katong NIV nga version, pero Thompson. Kaya tungod sa kamahal sa Thompson sa unang panahon, 1,500 guna sa unang panahon. Moto nga, nisulod mi, para maka-Thompson Bible mi. So, dili pakigdebate ang among tuyo. Pero, unsa may nakaon ni Pastor Timothy Yap, nga iya man ming pasingitan sa iyang lecture, unya, pagkahuman, gihagit pagid mis pagpangutana. Degil siya muhunong sa sigig pangulit na mga pangutana mong mga wanis, ganlan magin niya. Amo tong ibarog ko. Gamit man siya sa Genesis 1:26. Akong gipangutana base sa Genesis 1:26, wa katubag. Niingon siya, dili wa pa ko kaandam sa akong itubag ana nga pangutana ato kanto. Di akong ginsulto. Ayaw patugatugang pangayog pangutana kundi kaandam mo tubag. Nauwaw siya. Kato nga mo mga higalang ng mga Assemblies of God nga ni aksyon pangyamiid kunuhay na mo kay bitirahan mis pastor, nang uwawan. Ingana ko sa una, bata pa ko, di ko mahadlok magkigibatig Trinitarian pastors. Kaya nga naman, pul-pul ang doktrina nila. Huwag mabasa sa Biblia. Di ka pa matudan, bisag kinsa pa'y dibitir nila diya. Ha? Muna na mga igsoon. Bata pa ko, anad na ko anak, atubang sa mga pastors sa mga Trinitarian. Bata pa ko, sige kong tigdibatig, iglesia ni Manalo sa unang panahon. Muna na mga igsoon nga, tuy-tuy na nga doktrina. Walay mabasa sa Biblia nga ang Dios nagbaton sa tawhanong kinaya. Pero ang mabasa nato ni Timoteo, ang tao di ay pwede ta magbaton sa Dios nung kinaya. Matod pa sa 2 Pedro 1:3-4, magbaton ta sa Dios nung kinaya, makaambit ta sa Dios nung kinaya. Pero ngayon ka, ang Dios nagbaton sa tawhanong kinaya. Ngayon si Apostol Pablo, ang nagbaton sa tawhanong kinaya, dili makasulod sa gingharian sa langit. Nanas Galatias 5:23, kung ako masayo, ha? Og naasad na sa 1 Corinto 6:9, tawhanong kinaiya, dili makasulod sa gingharian sa langit. So ang inyong Dios, ang Dios sa mga Trinitarian, di makasulod sa gingharian sa langit kay nagbaton sa tawhanong kinaiya, di ba? Ingon na mo kapulpul. Amot lang unsa nga klase theology ang inyong gitun-an. Diha sa inyong mga seminaryo, diha sa inyong mga Bible school. Na muna yung napala ninyo, muna yung naangko ninyo. Ayaw mo pagsalig sa mga maestro ninyo diha sa Bible School, diha sa mga seminaryo. Pag-ampo mo, pangayo mo, kaalam, gaydan sa Ruach HaKodesh, Holy Spirit, nga tudluan mo, patinawon, pagsabot ang balaang kasulatan. Hatagan mo katinawan sa Ruach HaKodesh. Muna na. Ang tao di ay maoy magbaton sa Dios nung kinaya. Dili kay ang Elohim maoy magbaton sa tawhanong kinaya. Baliktad ang mga utok ninyong mga Trinitarian pastors. Basin, gidesign na ang inyong utok sa pagtuis sa Biblia. Mao siguro na, kamo mga Trinitarian pastors, basin ang inyong mga utok, gidesign na sa Elohim sa pagtuis sa balaang kasulatan. Laliman ka, pasangin lang nila ang Diyos na nagbaton kuno sa tawhanong kinaya. Matod pa sa 100 Bible lesson nga ang nagkapapersona kuno sa Dios kay nagsaamahan kay nagbaton sa tawhanong kinaya, adi kasulod sa gingharian sa langit. Pagkatoy-toy, pagkahungog mga igso, hungog nga hungog. Kita di ay nga mga tao maoy mo ambit sa Dios nung kinaya. Sa laktod, kita maoy nakakopya sa kinaiya sa Elohim. Sa ato pa, kanang intellect og emotion og will nga niah kanato, niah sa tao, dili kana atong kinaiya. Kinaiya kana sa Elohim. Kay gibuhat kita sama sa dagway sa Elohim. Ang Elohim na intellect, ang Elohim na emotion, ang Elohim na will. So, iyan ang gihatag sa tao nga iyang gibuhat, sa persona nga iyang gibuhat. Dili kay, maingon mo, kay ang Elohim, nagbaton mag-intellect, nagbaton emotion, nagbaton ng will,
That's why matawag siyang persona kabugo. Kompleto ha ang meaning sa usa ka person. Ang person tao una. Ang person tao. Tao makita, mahikap. Na ay buot, na ay pagbati, na ay kinaadman, na ay intellect, na ay kahibalo, na ay emotion, na ay will, na ay pagbuot sa iyang kaugalingon. Kay mo na gihatag sa Elohim, mo na gidesign sa Elohim kanato, kay siya'y nagbuhat kanato. Dili kay baliktaro na tungod kay di kay minunta tungod kay nasa intellect, nasa emotion, nasa will, person na siya. Mao ba na meaning sa person? Kompleto ang meaning sa person. Makita, maghikap. Una, tao. Person means tao. Makita pag yun. Can be touched, can be seen, na intellect, na emotion, na will. O niya, mayon ka, ang Elohim, na intellect, na emotion, na will. Ang pangutaga, tao ba siya? Dili. Makita ba siya? Dili. Mahikap ba siya? Dili. So dili kompleto ang meaning, dili makompleto ngadto sa Elohim ang meaning sa usa ka person. Ang kahulugan sa usa ka person, sa usa ka tao, dili mo kompleto dito sa Elohim. Ayaw mo ana. Ayaw mo pagyabag-yabag. Mutok ka mo kuan mo gud ang pagkayabag kamo mga pastor si Trayan mo success lang na or magamit lang na inyong pagkayabag kung ang inyong giatubang puro pud yabag. Pero kung inyong matubang kini si Gideon Silva, mo inyong matubang, sigurado kung mamumo ka, di ka kabarog, mga kaigsunan. Sa ato pa, nakuha nato kana nga kinaya gikan sa Elohim kanang atong intellect, kanang atong emosyon, kanang atong will, nakuha nato na nga kinaya gikan sa Elohim. Dili kay ingnon nimo nga ang Elohim nagbaton sa tawhanong kinaya. Pagkahungog ninyong dagko mga Trinitarian pastors. Nahibalo ba mo mga kaigsunan nga ang doktrina nga Trinity sa mga Christians maoy nakapandol sa mga Orthodox Jews. Mo hinungdan mga Orthodox Jews dili napandol sila sa New Testament tungod sa doktrina nga Trinity. Ang mga Orthodox dili na hinuon mutuo sa New Testament. Ganawan. Tungod kay ang mga Trinitarian nagdoktrina nga adunay tulo ka Dios. Ganawan. Dios nga anak, Dios nga amahan, o Dios Espiritu Santo. Di tulo, sa ato pa tulo ang ilang Dios. Samtang ang mga Hudyo nagtuo lamang sa usa ka matuod nga Elohim. Nga ilang gitawag nga Elohe Abraham, Elohe Yitzchak, o Elohe Israel. Moro na ang gisimba sa mga Hudyo karong panahon na. Usara ang ilang Elohim. Og maurasad ka na ang gisimba karon niining inyong ubos nga alagad. Usara ang akong Elohim nga kanang gitawag na kog Elohe Abraham, Elohe Yitzchak, Elohe Israel. Maura na ang akong gisimba nga Elohim. Og ang kana nga Elohim mao kana siya ang nahimong tao nga mao si Yeshua HaMashiach. Mangutana mo, di ba Brad, nga ang pulong, ang Hebreo ni anang Dios, mao ang Elohim, o nga ang pulong Elohim, nagpasabot sa plural? Yes, sakto ka. Tinuod ka na, nga ang Elohim plural, apan, dili sa persona. Gipasabot ka na sa mga rabay, nga ang pagka-plural sa Elohim dili sa persona. Dili plural in persons ang buot ipasabotan ng Elohim. Kundi plural siya sa iyang mga characteristics, mga kaigsunan. Plural siya sa iyang mga characteristics. Mauna nga matawag ang Elohim nga omnipotent, omniscient, o omnipresent na
makagagahom sa tanan, nasayod sa tanan, anaa sa tanan. Matawag usab siya nga manluluwas. Kay mo ni mga characteristics niya. Matawag usab siya nga gitawag sab siya nga taming ni Abraham, taming ni David. Og matawag sab siya nga dalangpanan sa mga timawa. Og matawag sab siya nga magtatabang sa mga walay mahimo. Og matawag sab siya kalayo nga nag-ut-ut. Tingnan mo na. Mo ni mga kinaiyan niya, mo na Elohim plural sa iyang mga characteristics. Plural sa iyang mga kinaiyahan, sa iyang mga kinaiya. So, gitawag sab siya kalayo nga nagaut-ut, etc., etc. So, kining mga Trinitarian, bisan mahibalo na sila sa kamatuoran nga ang tinuod di ay nga Trinidad, mao di ay ang gitawag nga Sagrada Pamilya, mulighot gihapon na sila sa pagpangatarungan gamit sa mga bersikulo nga ilang gikalibgan. So atong tan-awon ang mga bersikulo nga gikuptan sa mga Trinitarian nga maoy nakaaghat kanila sa pagtuo sa Trinidad. Matthew 3:16. Matud pa, mo na ilang bersikulo sa mga Trinitarian. Human gayud sa pagbunyag kang Yeshua, mikawa siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang espiritu sa diha o espiritu sa Elohim nga mi paubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. 17 ug unya may tingog gikan sa langit nga nagingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. So dire kuno nakita ang tulo ka persona matud pas mga Trinitarian. Hinumdumiha mga igsuon unsa ang persona? Ang persona tao. So asa man ang tulo ka persona niining Matthew 3:16 ngadto 17. Ang unang persona kuno nga ilang nakita dire mao kuno ang espiritu. Ang espiritu nakita ang espiritu sa ilong nga mikonsad diha kaniya. No mao kuno to ang unang persona nga nakita, ang espiritu. Ang tingog nga gikan sa langit. Ha? Ug ang ikatulo mao ang anak nga naa sa tubig gibautismuhan. So, ikaw, kung tarong kag utok, nahibalo ka kung unsa ang persona. Ang persona tao, ang persona makita ug mahikap. Karon, matawag ba nga persona ang espiritu nga mikonsad, nga dagway og salampati? Dili. Kay ang espiritu dili makita ug dili mahikap. Matawag ba usab nga persona ang tingog? Matod pas akong amigong pastor dito sa Mindanao, si Pastor Hanier, na nakigdebatig mga Trinitarian. Nangutana, katong tingog, mo man tema nila nga gibarugan, mo ning bersikulo ha ang ilang gigamit. Katong tingog, persona ba to? Ingon sila, persona. Basta di mo tingog, persona. O basta mo tingog, persona. Ingon ang pastor, ang utot kay mo tingog man, persona. Muna, nahulog, nangatawa ang mga tao. Nahulog o gara-gara, yaga-yaga, mga igsoon. Kay basta kuno mo tingog, persona. Pagkatoy-toy, dili ka na mao. Oh. Pero ang anak, nga katungtua sa suba, gibautismuhan ni Yukanan, Hamatbel, mo to'y klaro nga persona. Mo to'y klaro nga tao, makita, mahikap, na ay will, na emotion, na ay intellect. Di ba? Mo to'y tinuod nga persona, katong gibautismuhan ni Yukanan, nga gitawag og anak. So, ani na punta sa Matthew 28:19. Sa ito pa ang pamatuod nila bahin sa tulo ka persona dito sa Matthew 3:16-17, dili makita. Dili makita ang Trinity, ang dili makita ang three person. So Matthew 28:19. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua nga mahimua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan samahan anak sa anak ug sa Espiritu Santo. So dili ko na makita ang tulo ka persona. Asa man makita? Asa nakita ang tulo ka persona? Ang Amahan ug ang Espiritu Santo. Persona ba? Dili. Kay sila dili makita ug dili mahikap. Sa to pa di gyapon nila ma-probe
nga ang Matthew 28:19 nagpakita sa tulo ka persona. Kay ang pulong persona tao lagi. Tao ba ang Amahan? Tao ba ang Espiritu Santo? Dili. Muna na. Di sila kaprobya, mga kaigsunan. Ani tas ikatulong bersikulo nga ilang gikuptan. 1 Juan 5:6 ngadto sa 8. Ang mianhi mao si Yeshua HaMashiach og nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig ug sa dugo. Nailhan siya dili sa tubig lamang kundi sa tubig ug sa dugo. Og ang Espiritu mao ang saksi nga matuod kini kay ang Espiritu kamatuoran man. Adunay tulo na nagsaksi sa langit, ang Amahan, ang Pulong ug ang Espiritu Santo. Og kining tulo usara. Og adunay tulo nga nagsaksi sa yuta, ang Espiritu, ang tubig ug ang dugo. Og kining tulo nagkauyon sa usa. So, asa man ang persona na aning tulo? Wala. Ang Amahan, Pulong ug ang Espiritu, walay persona ni ana bisan usa. Ano man? Amahan, Dios Amahan, dili tao. Ang Pulong, di isang tao. Ang Espiritu, di labon ang di tao. So walay persona. Pulong guna. Walay persona ni ana bisan usa. Ang Espiritu kanang isgutan sa ibabaw, ang sa ubos o sa otso, ang Espiritu tubig ug dugo. So asa may persona niya? Wala gyapon. Persona day ng Espiritu, tubig ug dugo, dili na persona. Apan ang usa ka persona na ay Espiritu, na ay tubig, na ay dugo. Di ba? Muna na. So mangutana mo, Brad. Sa Genesis 1:26 ngadto 27. Kinsa man di ay ang kauban sa Elohim sa pagbuhat sa tao. Nga miingon man siya nga atong buhaton ang tao sama sa atong dagway. Di ba ang pulo nga atong naa siya'y kauban? Yes, tinuoda na ay kauban ang word nga atong. Di na ito na-deny, atong iyang gamit. Sa ito pa, plural. Naa siya'y kauban? Yes, naa siya'y kauban. Ang pangutana, pero sultihan ko kamo sa kamaturan mga kaigsunan. Sa pagplano sa pagbuhat sa tao, naa siya'y kauban. Ang bersikulo 26, plano pa na. Unya, miingon na usab ang Elohim, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, o sa mga kakahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Plano na siya. Parehas o sa kamayor, ang mayor, osara. Nag-inusara ang mayor sa iyang lungsod. Pero doon na siya mga konsyalis nga moingon mayor ato ning kuan nga balaod, ipatuman nga balaod unya mo agree tong iyang mga konsyalis o mahimo tong balaod sa lungsod man ana. Pero pila ka bok mingon siya ato ning himong balaod, himong balaod. So ang pangutana ngano mo gamit man siya atong nga nag-inusara naman siyang mayor, kay doon na siya mga konsyalis. So ina na ang Elohim ni gamit ang Elohim og atong kay doon na siya mga kauban. Pero kanang iya mga kauban, dili na Elohim sama niya. Kay siya ra ang nag-inusarang Elohim. Siya ra ang bugtong Elohim. Pero pag abot sa bersikulo 27, makita nimo diya nga wala na siya'y kauban. Nag-inusara ang Elohim sa pagbuhat sa tao. Bersikulo 27, basa. Busa gibuhat sa Elohim ang tao sama sa iyang dagway. So singular, iyang. Singular na ang gigamit. Iyang dagway. Dili ilang dagway. Iyang dagway. Matud pa. Sa dagway sa Elohim, gibuhat niya sila. Gibuhat niya. Wala mingong gibuhat nila siya. Wala. Gibuhat niya sila. Lalaki o babae, iyang gibuhat sila. Wala siya mingong ilang. So, pag abotes 27, usaray nagbuhat. Sa aktual nga pagbuhat sa tao, mga igsoon, nag-inusara ang Elohim ug wala siya'y kauban. Apan kinsa man kining gikasabot sa Elohim sa pagbuhat sa tao sa bersikulo 26. Mahimong mga managhapta nga kana ang iyang mga kauban mao ang mga anghel niya. Tingali, pwede ta managhap sa ingon ni ana o mangagpas sa ingon ni ana nga ang iyang kauban mahimong anghel ang iyang mga gikasabot diya sa bersikulo 26. Apan ang labing tataw nga kauban sa Elohim sa paglaraw sa pagbuhat sa tao, tug-anan ta kamo naas Biblia mismo,
mao ang kaalam, gahom, og ang salabutan, og ang pulong. Mo na yung kauban. Ang mga tana, mga Dios masandi sila, dili. Kaalam, gahom, salabutan ug pulong, mo na yung kauban. Atong mabasa. Juan 1:1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Elohim. O may ang kauban, ang pulong uban sa Elohim og ang pulong Elohim. O kining pulong nga nahimong Elohim nga mao ang Elohim mao ni si Adonai Yeshua. So kad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Elohim. Pinaagi kaniya gibuhat sa Elohim ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Walay bisan unsa nga nabuhat nga dili pinaagi kang Adonai Yeshua. Kay si Adonai Yeshua mao ang pulong. Naa sa bersikulo 14 ang pulong na himong tao. Og mipuyo ipon kanato nga puno sa grasya ug kamatuoran og kana nga tao mao ang atong Adonai Yeshua HaMashiach. Okay. Anhita sa bersikulo Proverbio 8:22. Kining proverbio o panultihon kapitulo 8:22 kaalam ang gisgutan niini mga kaigsunan. Kaalam. Una ako sa tanan nga gibuhat sa Adonai o ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdan pagayod sa wala pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wala pay mga laod, sa wala pay mga tubod sa tubig. Diha na ako sa wala pa ang kabukiran o kabungturan. Sa wala pa buhata sa Elohim ang kalibutan o ang mga kaumahan, bisan gani sa wala pa yuta, didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta. Latas sa kadagatan, 28, sa pagpahimutang niya sa mga panganod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuburan sa kalawran o sa sugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglapas sa ilang utlanan, didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya. Matod pa. Sama sa usa ka arkitekto, mo ni ang papel sa kaalam. Og matod sama sa usa ka arkitekto, ako ang iyang kalipay sa matag adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. Muna ang kauban sa Elohim sa pagbuhat ang kaalam. Jeremias 10:12. Gibuhat sa Adonai ang yuta pinaagi sa iyang gahom. Gahom sa gahom. Gimugna niya ang kalibutan pinaagi siyang kaalam. Og pinaagi siyang kabatid o sa labutan gihikyad niya ang langit. Mga igsoon, mabasa sa nimo sa kapitulo 51 versikulo 15 sa libro gyapon sa Jeremias. So, mga makauban niya ang gahom, kaalam og salabutan. So, daghan ang mga bersikulo nga nagtug-an nga walay laing persona o walay laing Elohim nga nahimong kauban sa Elohim. Ang Elohim bugtong og wala siya kauban sa pagbuhat sa kalibutan. O sara ang Elohim. So, mangutana mo kung nawa siya kauban sa pagbuhat? Wala. Naay mabasa nimo sa kamo nalitik note ani Isaias 44 bersikulo 24 o Isaias 45:18, Isaias 43:10, unya Hebrehanon 1:10, 1 Timoteo 6:15, unya Pinadayag 4:11. Mabasa nimo nga walay kauban ang Elohim sa pagbuhat niya sa tanang butang. Walay kauban ang Elohim sa pagbuhat niya sa langit ug sa yuta. Siya ra ang bugtong Elohim nga nagbuhat ni ining tanan. Bisan kanato nga mga tao, siya ra ang bugtong Elohim, siya lang ang bugtong magbubuhat nga nagbuhat kanato. 1 Timoteo 6:15. Si Yeshua HaMashiach ang bugtong magbubuhat, mga kaigsunan natong mga tao. So we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Yisrael kay. Mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matif Gideon Silva. Magaingon kanyong tanan, nga bulahan ang tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman ini. Hangtod sa sunod nga higayon,
Shabbat Shalom kanatong tanan. Barok haba, Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.